Grabe. Ako ang niyuta sa kuang Lolo Henry sa. Uwa mamatay si Lolo, di ko makahibaw nga. Usa di ko sa tagapagmana ang iyang yuta di ay. Grabe dako ah. Ano ba karon si Attorney Sarayo diha? Ingon ra ba to nga patawag ra ba mi kay karon ko mabasahon ang last will and testament sa kuang lolo. Kinahanglan ako makauna kay sa among duha ni Gisa, kami ra biyan duha apo babay. Dapat ako di makapanag-iya sa dako nga share. Ano lang ba si madapat to si attorney og tigaan to siya og suhol. Musukot ra siguro to. Ay tara. Ay si attorney na jud ni. Dako-dako gid ning kayutaan eh. Doon na. Di wow. Dapat kida yung matarong kinigbahin. Daghan ra bag mga produkto sa kabuk lubi, tulo kabuk mangga. Swertiha gid sa mga mabinlan na ni. Ako pa mabinlan na ni sus. Pwede nang mo. Gaga. Oh, Ay, attorney Sarayo, is that you? Ay. Attorney. oh, ikaw ang usa sa apo. Usa sa apo. Si Ah. Manilin. Si Manilen. Naunsa ka attorney? Excited na ko makadungog sa last will ni Lolo. Sigurado di kong ako ang dako og bahin na kay ngano. Sa buhay pa si Lolo ako biya ang nakatima niya. Nag-ilo siyang lubot, nag-ilo siyang diaper. So, kibaw na ko. Dili na kinahanglan pang expected na dyan nga ako ang tigaan niya sa iyahang katigayon na to. Pinakadako nga bahin ba? 70% share ba? Di sa namay mo nga. Sad kay dili man ako inyong lolo. Ang ako adire ang basa man ko sa last will of testament sa inyong apuhan. Dapat sa inyong mga duha ka apo atong huwaton si Tisa kaya Si Chisa? kaya Oo. mo man toy ikaduhang apo. Sa Pwede nga. Pwede lang tika attorney. dili kay magagaba man apilon gyud to si Tisa. Attorney. Ayo, lanas si Chisa Oo. attorney. Oo. Ako ana attorney. Ako ana, para sa ako ana. Dili Pod. Oh, Dili pod sa atong duha, dapat ako ang dako og share kay ako nakatima sa tong apo. Ay, di ko musugot, anate. Ako'y pinakagwapa. Dako ako ang pinakadako nga. Oy, Day, wala na sa paggupahay, naa na sa pag-atima to sa tong apuhan. Ayaw paghinangol, di dapat ako ang dako. Di na para sa ha, kuna. dili mag-away ha, dili mag-away. Kinaay gibilin nga last testament ang inyohang apuhan. Ipasahan na Dire o. Kaya. Dire man eh, maibawaan ro no. Oo, gini basahan na na. Tignan mo. Dire sa sinugdanan atong sugdon. O sige. Oh, mga future composition notebook. Ayos. Attorney, oy. Ako lagi mo. Ako na. Ay, pag hinangol lagi, ako na. Ako kay pinangga ko kay gwapa. Ako si Henry Umaga Diaz. Oh, di pa mo Kanang mga tinuod. Oo. Sa akong mga apo nga si Manilin og si Gisa nga hantod karon wa gihapon na nambok. Doon mo nga apo Sakto, mas resulta ni Lolo Sad. Oh. Sana. Bisag unsahon akong purga. Iya pa Lolo is. Bugoy ninyo apuhan na bugoy niya apuhan. Oo, bugoy. Bugoy na kabo sa 101. Oh. Di wow. Usa na tigbak. Oh. Tanan dito sa US, gidana ko dito sa Japan. Wa gyud mga matay ilang bitok. Grabe. Lari ko na sa pinaka kuan Ay, to ni Bill. shortcut ta dire. Kanang kawayan diha kamanile na Oo, dapat lang. Kasi ka Gisa diha. kajisa tunga mos kawayan usak buok. Tuma gyud. Susam na attorney. 50-50 mos kawayan pero dire nagabot dire. Ang kanang sana attorney. Si Gisa ang iyaha uy dako jud ang bahin ka Gisa. Watay mahimo mo nigi kuan sa iyang apuhan. Pakita po ning Lolo. Nya manilin. Unya attorney, unsama na muna pagkuha karon dayon. Anya sa wala pa day ay sa gambak-ambak day kay napaday diri oh. Sige na attorney, gani. Kamong duha dagko mo bahin kung inyong pakaslan si Don Oplok Paguplok. Ay sus kana ra. Ayo ako mapakasal. Ang katong kusog kayog negosyo. Gwapo.
Wa ko kay baw, di man may kailan ng Don Oplok. Oh, ako na, sugot ko na. Sugot ko pakasal ko na. Ikaw sugot ka. Sugot ko basta na. Sugot sad ka. Oo. Basta kay ako attorney. Ako sugot ko na bisa magkaroon mo pirma ko dayon. Don Oplok, pasok. Ano si Don Oplok? Ang inyong pakaslan kay mo ni successful kay negosyo. Attorney. Ano nag-joke attorney? Mao na diri tanaw. Dili na. Basahan na diha. Doon uplo ka? O Don Oplok, pag-uplok. Mao na inyong pakaslan. Jess, dali nga rin. Imuha Kung mo reklamo o magtuntod mo, mubangon ko pang tok-on ta mo. Ay, Jess, imuha na day. Okay ra kung ganang wala ko ito. Imuha na. Ate. Ate, pinanggaman di ka. Oy, ingon ka. Ikaw ang gwapa baya. Merit. Oh, sige. Salamat attorney. Ingon Ari na ko. ka, ay. Basta mao na tong last will of testament ha. Testament. Oh, Oh. sige attorney ha. Kung Salamat attorney. makadetityon mo, adto lang mo tatong opit, ha? Oh, gato pag Sige, walit ako. Imuha na day kay ngano. Pinangga, juketika. Tinga, Pinagka mo sa tika. Oh, maluoy ko ni mo, tiba. maluwi mo sa kunin mo. Gabi ka ang gwapa marisan biya na og maot. Anong sugod ka nun, te? Ikaw na pinakagwapa, te. Pinadyan ako. Dako, mangkubutang. Imuha na lagi. Dili imuha na. Dili ko. Dili lagi ko. Dili lagi ko.